Gamay ra dyan yung kalibutan guys. Kay wa ko magdahom nga pangato nag-BGMP. Nakita na dito sa Rosalie. Katong magikiha bitaw nga nagtago. Yung timing zid nga na dito. Kay na sa Gido dito sa BGMP. Diyan guys. Usang buwan na siguro kapin. Sakad sa pagkiha na mo. Adyan yung tamiaw. Wa minahusay. Wa minahiring. Kay wa mo tambong. Sa wapod mo ulit. Dari sa Valencia. Pero na timing nakita sa BGMP. Guys, hanggang hapon tanawag dagat mo. Kasi hindi naligo. Inja. Kapanahan mo na mo sa among siwon o tanawa. Na, tipang nami. Na, tungod sa kadaghang bus na. Tanawa guys, mura nag-anda among beach. Kuhanis dali sa puti pero alang pinuha ag bunbun. Kani guys, sa una, kani, taas na yan nakatas kananay, taas lagi dya karon kay ning tabon siguro dani murag kuan mga 5 feet siguro dadang kadang bas gikan sa paglinog o pagbagso. Guys, tara nang habog pati dito kana ang mga siwot sa una kanadana kani hangaro na nang kanang kaduhang nga kanang kuan kao na ibo na naman sila sa kadako sa kunjakan niya ni haboga kaning civil sa government sa kan man ni sa civil sa municipal civil kani guys ara ni haboga sa una karon wa na itabunan na so umani amang dagat karon dari nice na nami na kan guys awa kani dugangan naman ni nila sa kani nga bahay dugangan diyan karon day guys kasilin na hajang-hajang tawas na yun kada hapon nila sa maligo kada hapon na din na pwede di maligo naka? Itog na naka? Parang sinuin guys di na pwede di maligo kada hapon maligo din na siya ayaw yung maglakaw ka tiniil ka na tipin dito maglakaw magtiniil buntag tambal man na Bang Ming ay kagkuan-kuan di amin tiniil na ako Ming ni Bang Ming nagi nagtiniil guys okay ag mura ko ng pulbos mo pulbos na abot ko yan ha. A few moments later. Hi guys, nasang gabi karon day guys, nag-compare aganing kuan ka ng mga maestra ni Boboy guys sa Nika unja ning ngarimi kay ganahan po tamang linga po tamang tanan na ay nagsiga-siga so kanday ron guys kay kanang na sila saingan dani oy kaning duwa-duwa bitaw sa mga eskwelahan dili man giheld sa Valencia dya ang mga private naman pod karon so ganahan sila naligog dagat dya sa gabi inahan dya nag kuan sila na guys tuwag mga maestra ningari pod mi kay ganahan po ta kay malingat as buhay naglingkod to siya nanguha daning mga kanilang kay ang isugo kay diyan pa ni mga maestra sa kuan sa Nika diya guys ganahan po ko dari guys kay lami man to tanawon diya lang yung pag among beach dari kay kuan na kanang naiaranang ka
Wa ni bato arang nang kadagan kazubon-bon. So, si Ate Lori na guys to Isang anak ka maestra anja. Mga kabang maestra dito guys, ang dari kay nag-night swimming. Anja, nagiladilan ko guys nga di amis panglaw. Wala pag panglaw kay kuan man kanang naay di na pud kasug dagat rong panahon na. No, wala man lagi ngit-ngit. Mo ni nga nag kuan sila naghaling. A few moments later. Hi guys, good morning. Karon day guys, musaka day ko second floor aning atbang sa kwarto atbang na ni sa munisipyo kay mag taod ko kurtina manghinlo po ko guys kay na may guest ron. Unja dari day mga sakyanan nangagis ang likod Ang likod sa munisipyo kay nag-flag racing day sila ron Lunes man day ron guys. So mo na nga dari sila nangagi, traffic kagamang kanang kalsada karejet. So guys, karon mudong ko diri sa kwarto sa taas. So nga sinilas ha. Biro nga sinilas. Hi guys, good morning. Kande guys, mag kapit ko kurtina dari. Na yung sud. So, di ako sa Dali ko i-share ninyo guys kanang bilog ra dyan ning kon guys mundo kamera dyan ning kalibutan kay wadyo ko magtuo nga katuyotang gikiha na mo nga waling bayad sa silong dyan naghugaw sa mong kwarto wadyo ko magtuo nga makita mis BGMP hindi mo ko BGMP dito das naging last week pa day katong pag birthday nanay kay naghatod ko pagkaong Mario kamis ay sa nagmotor rami wala guys kay na timing dyan na nga nagbudget to dyan kutungutan ako sa pulis. O kanang nay musa kinsa giduaw ni Jarad to. Hindi na din sa giduaw. Pero kanang naay wa kuno nila gipasud kay kuha naman guys lisod man Jarad to kay stricto man og di gali ka tinod nga asawa or kanang labi nag-ipon-ipon na sa bago pa mo nag-ipon di ka pasudlon kay kanang legit ra man nga pamilya ag maka dong sa usa ka piniriso. So ang gistorya nang ginang nganong nga naman ka kanang nay kontra ba nimo kay Republic of the Philippines tara ba og kanang naay hasong gingnan o kanang yan nga magtago-tago ka. So guys, sang buwan na magkaping gikiha jawa janing perma sa kanang kuan sa ginagpangita ni Jaga ng barangay kapitan og mga barangay tanod. So tuwa di sa ubay. Diyan po kay bagasa po to sa kauli. Matangging nan nga. Kanang lang sa mga tubang ja 16 na ba to aglas nga gikuan sa schedule guys sa ugma na raba. Ako kay baw o kanang ning pirma na ba siya sa kuan kanang sumon ja ni siya nga matubang kung siya nasa mga binabadaran sa jang kuan na naratos kilid sa among bayan malmanggi kuan na baho naguban. Diya kanang na ibang ijang mga gamit kay hamar mong panggikuan badaplin ra lagi kay kinanglaman sa ng kwarto na mong gamiton kay naman lagi na ngabang itong niagin diya
kanina pud migis karon na ni guys maabot gikan Cebu man niyang gitawara cortina. So ang nihawa dani kanang wa siguro super organize among cortina ilang gitangtang. Sana pang giuli kay kanang basig na sila cortina ba nga gitaod. So man niya hada pang ibalik. So mato guys ang giingon ni Ninjo nga kana na ay wala jud na ako magdahom nga kuan makita mi dito sa BGMP. Jadi guys, ang gisugo sa Imron. Ito ang gipalit og taf kay masir lagi ng yelo. So, jarang sa tas merkado, ang gisugo kay lisod pag magusog ning duha. Ikasok antong nana kay ano kuno magsugusog pagkasog kuno ning duha mang nay buhaton. So, tas sa kuan guys, ang gisugo ron. So guys, kay tulog yung tanak ang gidnin. Kaning kwarto ha guys, dako ni. Dagag masuda ni. Kani o kani romuan ja agron to gamay-gamay po ja oron tay dako po ja katong room 3 nga nagpudira to katong sekretary sa barangay o kanang isang amiga nga kanadyan. So dako to ja dako pa di nga room. So kani may kunigya nga dyan sa mo puso guys. So kanda kan ranchin tra po guys 15 days ra kuno si ja. Kay murag kanda ka nang naras jay kuan sa munisipyo. Unja kay akortina lagi kay parang tangan man lagi daning mga abang og di sila ganahan. Wa na pang iuli, hinlo ra man pa ning kortinahan noon. Kung tani kortinaha guys kanang may kutuk 10 taon ni kay wala din mataori og kana bitang kortin rad siguro na sa tawag na kabitang mga tubo-tubo ray taod. So ara ni na kon kay mo ginig unang-una pa ni guys. Nato na dazuna na lang gazid nga ana sag nila maganig samantala. Kun po na lang jud ni sa ma kuanan mataorag sakto. Makatawad ako. Makatawad ako usap. Yung tuloy na din, naluwag na. Ha? Yung pagbutang, naluwag na. Uy. Tapos na dito niya. Tapra na, kaya nagawag siya. Dili mag-downstairs. Di. Magawa siya, right? Kini na ba? Kini? Na, tangtang bilang ang kortina good. Kini kwarto ha? Ito bang sa munisipyo? Ha? Tulog gani! Tulog. Tulog po din mga kwarto ha? Tulog yun. Ang gilang lang. Sige, bye. Kung ano ang gipalit? Tough, surf, mantika, ang hotdog, maura. Pero okay. Napakali dito. Da, ko na lang, gabuko na. Ang uban, gabukon na na. Gabukon. Panahon na humok na wala. Nakuha na, dali na magisi. Kaya na mag-isip, ba gabuk ba? Ang uban. Awa na ilang kortina dito na. Diya sa polis, tanawa. Di ba nagagbuk? Sa dagat ko. Sa tungod sa dagat na. Magisi ko.
Awa ang kortina na nangagisi na nagabuk na. Ate, kalay ko na ano, kasama sa ninyo ha? Lagi. Asa day? Ha? Di ako sa kako. Nakuling ko gapon, naghilo ko na nila kung day pintura puti adto. Nakay puti dito? Salin sa ano, pintura na lang magkuhan no? Buboy ko nila ko. Pasag di ko na. Tanawa ako kuan na. O sila kayo, palit sila pa naman yung nirana na o, lahat mga sa gitna ng mga kuhan o. Mas lori dahil lang kung ina, ano pagod ko na. Ha? Tanawa among curtain rod na. Tanawa among curtain rod. Baka talaga yung balitan dahil o. Wire sa piniliting ang iputol. Bigid ba nino ni dahil? Karoon mo nila ko, alik niya. Hindi mo mata sa'yo. Ako sorry na kuan na oh. Kuan siyang humay oh. Ina, di na ka nagpapoke. Kaya saan na tagkuhan, pag-umuman. Kuan na siya oh. Naghana ko di mong inani. Sibog na ito kasi kasundan na kayo nisod ko. Sibog na. Para sa pista. Pista din na. Para pa din pista ko nung nahihihid buwan. Nero? Oo, Emilio. Namistaan siya kami ha. Kaya na sila basta magpista, magdinasaligan sila na sila pa ako dito buwan pa ng pista. Tinusod. Hindi ko pa. Naingusod, 15 ka adlaw ra. Ingon man nga pa daw siya sa Tubigon Port. Dito taga Bohol. Tuyo niya munisipyo, 15 ka adlaw kuno. Usara. Basin magulit ka. Di usara. Hadlok ka ang kinan. Hadlok ka. Hanap ng police station. Kaya gihanap ko sa siya no. Bang. Ang sabi kaya? Oh! Yeah! Butay! Dali na tayo. Kani among sekreto sa among CR tapos magilo na. So guys, andyan ang kukuan. Wala ko muna CR. Hangga anhin na lang ko guys. Wala ko tao.
dapat ka man guys. Sorry ha, ang mga bintana. Bayan sa alang kaya ang babas. So maghangin. Ay guys, ako second floor. Dito sa hindi mapapagbata o tanaw na. Lagi na. Nang lanaguan. Ito yung magawag atong bahay guys. Basta kay vandalism. Kapag sa pintal, walang tanaw. Meron dito ng saan. Naragalit ka na rin kuan. Nara tayo lumit. Ano sa tanong gabi po eh? Lang na, kukuha gamay. Mara-krayon siguro na sana. Ang dugo. Ja guys, thank you for watching guys. Bye-bye. Ano na ko kutob kaya taas na yung video. Anta mong sumuhan sa mong si tanaw. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.